mayong buntag sa kanan. So, gusto ko mo paano sa pag-ibanghelyo karon. So, atong balikan ang ibanghelyo atong Domingo. Ang ibanghelyo na atong Domingo mo ang John 3:16. Ang daw, tungkol kay Diyos sa Diyos, wala na Diyos sa kalibutan, at dihatag niya ang iyang butong anak harap ang mutuo maluwas. Apan ang dili mutuo, isilutan na. Naman siya nga atong pamalanungan na dili sa pagkatilingban karon at daghan makita nato nga naa yung mga tao nga dili mutuo ni Kristo. So mismo si Kristo sa atong ebanghelyo ng Domingo, John 3:16, ingon nga gisilutan na. Subuhi pa sila, gisilutan na. Apan dili pa bahay ang tanan. So doon na pa sila panahon pagbalik aron tuhuan na sa Kristo. Nga naman, tungkol sa Juan 14:6, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makadto sa mahal kung dili maagi ka nato. So, mabalik, maagi ka na sa Kristo. Dili pwede nga malaktod ta. Pareha sa ato ang atong Ginoo, sa Kristo, miagi siya sa bakan sa mga Maria. O kita sa dili pwede nga magdisulit-sulit ta. Kailangan nga maagi punta sa kanang Mama Mary. Diba? So, di process ka para sa Ginoo. Ang problema lang, tapos pa makatawahanon, pini atong ebanghelyo karon, nakahatag galing dako ka panaglalis sa katawhan. Unsaon man paghatag nining tawhana sa iyang lawas. Kaningon man siya nga ang mukaon sa kung unod, di ba? O inom sa kung dugo, magpuyo dinhi ka nato. Una kay ang ilahang panguna-una, tawhanon na kayo. Ang ipasabot sa atong Ginoo, mo katong panalangin niya nga ang pan mahimo iyahang ulod o ang dugo mahimong ang bino mahimong iyang dugo diha sa Santos nga misa. Sakto tong ingon sa Tingson. Sumra siya nga ato na siyang dawaton. Kung kay ingon mga atong Ginoo din sa atong pangilyo karon nga are ko para ba. Na sunod natin. Okay, nakahatag din sa karapanagbay ang mukaon sa buunod, ang mukaon sa buunod, sa unod, sa anak sa tao, dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton sa kinabuhi. Nawa? Dili kamo makabaton sa kinabuhi dayon. Usa man ang kinabuhi dayon? Ang kinabuhi dayon human sa atong kamatayon. Muna na sa gisaad sa Ginoo nga kinabuhi walay katapusan. Kini atong kinabuhi karon, magikan sa atong pagkatao, apli ang kamatayon. Sa unsang oras sa tao punta, bata ko ng tigulang, andam na magpaabot. Pero ang Ginoo rin nasayon kung ata niya kwaon, di ba? Kung na siya nga, dili kita makabaton sa kinabuhi dahil kung dili ta mo inom o mukaon sa iyahang lawas. Wala yan nga, magbayad yan. Kung inom mo dugo. Wakwak, wakwak, kuligo. Sugot mo, ano mo wakwak? Sugot na lang ta. Sugot na lang wakwak eh. Laro na kayo nga, ang inom sa akong dugo, o bukaon sa akong unod, makabaton o kinabuhin. Dahil, ano siya no? Unya, atong balikan ang atong unang magbasa. Sa sulat Moses, ngadto sa mga Israelita nga nakuha sa Egypto. Ang paniya, dito sa 40 ka tuig, sila dito sa bukid sa Kamingawan, nagiglan sila ni Moses sa Ginoo. Ginisod-lisod ko kamo, aron pag sukod o unsa mo kalig-on sa inyong pagtuo o inyo bang tumanon ang gisugo sa Dios ninyo. So sa atong mga kaisdanan ay usa dai nakapagsukod nato. No usahay kung magkalisod-lisod ta, mubiyan mo ta. Amen. Di ba? Sakto ba? Labi na mabigyan na to ang sabi sa dan. Di na taganahan sa dito sa leader, di na taganahan sa lagat. Sa ka noon, di na simba. Ano man? Wa taganahan. Kena mo sa lagat. Kinabigyan. So, nakaday ang tuyo baron. Kung dinisod-nisod ta, gisuko na sa Ginoo. Dili kay karang watas na gisuko sa Ginoo ba kung sa kalikon ang atong pagtuo. Kay kun diya kabala kasulatan nga
ang bulawan, mainhan siya, yung masaya ko ba, isuba sa kalayo, buwag suka, haron mainhan siya ng bulawan. So, sakit, isuba ka kalayo, buwag ka suka, di ba? Ang tao, mausap yapon. Kung bulawan man, ang ato ang pagtuo sa Ginoo, ipanag-igna na sa kabarawan na sukdon yung tao. Dili pwede nga ato ang pagtuo basta-basta lang. Kung doon ay mga pagsulay. So kada mga pagsulay, dili lang na kay sa among ang mga alagal, dili kanatong tanan nga mga binunyagan. Doon ay viral karon sa Facebook, nakita siguro ko ninyo kung usa ka pastora nga giingnan, nag-ingon siya nga believe talaga ako sa Katoliko dahil kayo lang ang religious na may sign of the cross at sign of the dam. Viral sa karon. So nalipay ko kay nangayo siya upuan papasayo sa publiko siya. Nangayo siya sa iyahang one. Ingat pas pada dan seminggu bangsa boleh yang berkumpul bisa lipat dapat itu. Jadi benar. Ngayon siya o pasayro. Tama niya sa Tiano magigsunan. Bago kasi natin gusto pagulin yung sa una sa diyan na atong disumbang ko dito sa interior kay nagdugong siya ng mama o papa ng Dikulis. Kanya sa diha na ako sa dugong nag-suggest ba lagi ko nga kanang abot ko kita na mo kuha na kanang ipatay dito wala may balik. Nag-suggest ko nga palit mo o sabi nga wala yung magamit putik ng manok na bagong iso. Isa o man ako siya, palitin lang ko ninyo. Kaya ako rin ibalungan na. Pero magsakripisyo nyo patay ako mag-ipakulong. So sa dito sa interior, yan ang mayor, sa Quezon, mga kaibarangay Christian na ito. Jadi ang ipakulong ko lang ako binatay, ipakulaban ako ang sami, yung Quezon na yun at babaw, kaya ang mama at papa, isumpag ko sa anak. Kaya ako po na nagpatay sa kalikaran. Dipeti yung bumuta, lubog. Duwati ko sa sokol, nihilak lang ko. So ngayon pa sa ito ang mga kaliwat, sa buha, na siya kita ito pangayon pa sa ito. Ngayon ko siya pa sa ito sa buha, pagkita mo niya, pa sa ito ako din, nagpapag ito hanting, patay na, kaya nagkapon din ka. Kung ngayon pa sa ito, hindi na ako kapag istorya. Mawag na ako ni pastor karon. Nakahinom ko sa kumpiryan ito pa. Nangyay siya pasaylo ako din niyo. Hinakilak siya sa YouTube niya o sa Facebook. Pasaylo ako din niyo. Hindi na ko basta-basta magagawas ka sa kumulay. Nagagharang bitbit sa kung apat yun kung nila. Nagpamatukod lang din kayo niya. Nagpamatukod sige niya kung punta. Pastos. Kumuhay kang pasaylo. Hindi ako nag-istorya. Wala siya na. Ginusa niya pagpasipala ang cross. Una-una kita mga Katoliko, sa di pataw murakaw, mangurus ka. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo, magkaunta, mangurus ka. Nga naman, haron na ang tanan yun, na itong gibuhat, mangurus ka. Kay haron pagpanalikod na sa mga nautang Espiritu. Muna ang kusubok lang paminawan ba, magdaghan sa pamutay isunan, hatod karon, hindi pa hindi na kasabtan ng ira ng isunod na matuturan. Muna mo rin ito sa karon mga ina. Ang krus binuang alam sa tao na malaglag. Kung sa ako pa na malaglag, wala maluwas. Kapag anak na dapat pagdiluwasan, di pagkamak siya sa Diyos krus, gahon sa Diyos alam na nato. So bantayanan niya mga matanan na, pilit ko rin kahit mga matanan ko rin, kayo budget. So bantay mo anak, mahinawas ko mga anak, nakita magdala ng mga maayong na mga kuan, mga maayong mga pagpasabot sa dilit mga Katoliko. Kaya sila karoon ng maayong mo, istorya sa Facebook or
unsa nga mga kuan, mga marketplace, may lahan, marketplace sila, ito wala na. Oo, wala na.